Usa ka simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kon sa Cleo ang gilusad sa Davao de Oro Police Provincial Office niadtong Pebrero 18 ug 19 pinaagi sa one-time big-time operation sa tibok probinsya. Napulok anti-illegal drugs operations, pinaagi search warrants, bypass ug checkpoint operations ang gipahigayon sa kapulisan, partikular sa lungsod sa Mabini, Mako, Mawab, Moncayo, New Bataan, Pantukan ug Nabunturan. Nga may resulta sa pagkasikop sa 11 ka mga drug personalities ug pagkakumpiska sa 25 ka sachets nga dunay sulod sa gituang shabu nga gibanabana ang motimbang sa kapin 2.5 gramos, lakip na ang pinaugang dahon sa marijuana nga motimbang og 30.2 gramos nga dunay kinatibuk ang street value nga 20,833.44 ang ilang nasakmit sa mga otoridad. Samtang upat ka operasyon batok sa loose firearms ang gipahigayon sa mga otoridad sa lungsod sa Laak, Mawab, Pantukan ug Nabunturan nga miresulta sa pagkasikop sa upat ka mga personalidad ug nakuha gikan sa mga dinakpan ang 5 ka mga armas nga dunay 12 ka mga bala. Naglusad usab og 17 ka manhunt operation ang kapulisan sa nasgutang probinsya batok neutralization of wanted persons kun asa 8 ka mga most wanted persons sa provincial and municipal level ug laing 9 ka mga most wanted persons nga dunay kasong murder, rape, paglapas sa RA 7610 kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, Qualified Theft, RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug uban pang krimen. Nasikop sa mga otoridad ang uban pang ikonsiderang most wanted personalities sa probinsya. Gila ang mga dinakpan nga sila Juanita Hapitan alias Lenny Hapitan, 52 anyos, minyo, kanhi miyembro sa Communist Terrorist Group ug residente sa Purok Santol, Maganit, Mako, Davao de Oro nga dunay kasong frustrated murder. Gier Piamonte Kayag, 24 anyos, kanhi miyembro usab sa CTG ug residente sa Sitio Liwanag, Barangay Banlag, Moncayo nga dunay kasong murder, kinsa anak sa kanhi mga revolutionary tax collector sa mga lugar sa Moncayo. Ug usa ka James Brian Cruz, 34 anyos, minyo ug residente sa Purok 2A, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte nga dunay paglapas RA 10591 ug 9165. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.